pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway nagmumula sa guni-guni. Huwag kabalibad si Yusuf nga mabisita si Sandro sa ilang pinayanan. Iya kining yawi-yawi, nahibong lang siya dihang nanamag si Rahim ug nahibaw-an nga may bisita siya. Si Ibrahim ay ang naniid ug nagpaatbang lang apan namakak si Yusuf. Tungod kay matod pa niya usa ka Muslim ang iyang bisita. May gipangutana si Sandro, may tungod ni Rahim ug itubag usab ni Yusuf ang tarang. Apan nawa sa unahuna ni Yusuf, kay sulti niya ang iyang nakitang mga passports. Bibiya si Sandro, niyang miabot ang magidikanan ni Nasser. Dito sa opisina ni Sandro, gimatch niya ang drawing sa duha ka tawo nga nagbarog-barog layo-layo sa bomba nga mibuto sa mga litrato sa upat ka mga terorista. Ug sa katapusan, si Ibrahim mo'y mimatch sa cartographic. Milihok na yung sila si Sandro. Makarit, igsuon, niya ang lahing sumpay ni atong sugilanong nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Karon kadlawon, my dear brother Abraham, mulupad ako sa Nigeria. Kinahanglan mo biya ka na diha sa imong gipuy-an for your own safety. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Rahim. Naitaw, gusto niyo. Mga kaaway, nagkasod, nahibawan ako. Yes, sir. 3, 2, 1. Clear! Gawin ni kwarto ha! Huwag itaw! Pabita na! Plus! Dili siya ang ismita na! Nakaigya siya! Oh, yes, sir.
Sige, boss! Sige, boss! Move! Move! Panablin mo! Panablin mo! Pati kami! Tuwag ka sa boss! Saan mo kami ito? Hurry up! Nagkasuod sa usak ka loob sa eskwelahan. Ginagyat ang maestra. Limong tamin. Nagkaong na arma. Bakit to sa nagpamagahan? Sa luyo sa eskwelahan. Plus, magbuwag na. Ikaw ang muli dito, Pita. Ano ba diri? Move! Isa! Pagyami! Pagyami! Listen na, babae. Malagnis, miss. Huwag magpabuto! Huwag magpabuto! May ko ang maestra! Huwag magpabuto! Pero, siguro yun kung mupusil ka. Mayon yung pagkataming ng maestra. Siguro wag yun. Ayaw ang nga. Okay na! Pero hapit ako. Huwag ko piyasa. Hingi ko si Bram. Flash! Lingaw mo rin si Bram. Klaro halang nga dili maiko ang maestra. Magpaduol ko nila. Alright, go! Lingaw pa ninyo. Kinula ko. Sige pa! Taon ko! Di lagi kanila madampan, sir! Doon ko nila. Nasa sulat. Nagpasalit po sila yung panuwas mangga. Anak taon, sir! Uhiin na itahon ko! Abram! Major Santa Cruz Lee! Paminaw pa kayo! Buwak na ang imong takuman! Nahibawa na namo kung kinsa ka lakip na ang imong mga alias! Tanan mong kagi! Ibuok mong pagkatao! Amo lang nahibawan! Sir! Napakitaon ko ninyo! Ako ihagyo ni mo, Abram! Buhi ka ng maestra! Buhi ka ng maestra nga white tatsa! Naana sa'y pamilya! Naay mga anak! Nahibaw ko nga batiyon ka sa Bugaloy, Abram! Busab buhi ka ng maestra! O gipanumpa ko nimo. Nga tabangan ko ikaw sa tumangon mong kaso. Isaad na ko. Nga tabangan ko ikaw o gamiton ko ang akong pangan nga matabangan ka. Dili kini agay musangko sa ingon ni ini, Abram. Pilipino ka usab. Ato ning sabutan sa malinaon nga pagi. Kung sa imong gusto, paningkamutan ako kay kahatag ka nimo, Abram. Abram, naminaw ka ba? Ayaw taon ko kung saan, sir! Nakataon ko yung mga anak taon, sir! Murag iyang kinuhiyan na maestra. Salamat! Salamat taon, sir! Salamat! Salamat, Abram! Gimuhian mo ang maestra! No! Kipusil yung maestra! Allahu Akbar! Wala si bala. Loob na si bala. Hold your fire! At mo na ninyo, maestra! Makuha na itong buhi si Bram! Makuha na ito siyang buhi! Iluwa kinig mo hikaon! Iluwa! Allahu Akbar! Buhat-buhat.
si Ibram. Dadas crime lab ang patayong lawas ni Ibram. Masano? Sugdi ang imbestigar sa mga tao nga nagpuyo sa compound nga gipuyan ni Ibram. O gubang mga tao nga gikailan ni Ibram. Singson. Sir. Palawapan ninyo, maestra. Sundan ninyo kung nasa to siya dadang hospital. Tawagan ko ninyo kung sa development. Tuwara ko sa crime lab. Dalam flash. Thank you, Doc. Sir, usap po sa doktor sir nga misus sa patang lawas ni Ibram. Sa ko itong ihamal sa animal si Baba, sir? Anong nibuwa ang babag na matay na siya? Saya na yung gituon, Flash. Ang ako day. Ibaw na sa Ibram, nga di na siya kaskapo. Ang sama nila, disundot lang ng istorya. Bisan usapay imong ihaylo nila. Maong gipusil ang maestra. O misukol hangtod ng mahutan sa bala. Naghikog na yan sa cyanide. Wala ilang buhaton kung mapiki na sila. Isa man itong ipatubag na kunin mo sa line. Ikan sa ospital, sir. Si Singson na nawag. Kumusta, maestra? Di sa giusag. Tabang sa doktor, sir. Wala dyan gwanta, maestra. Ay, good. Sa obo di pasil. Nimala ni mga tawanan, no? Way bili nilang katawan. Masarag kamando ang ilang tumanon. Ang pagtuong nga mahilangit na yun sila kung magkapatay sila o kaway silang tuwan. Di sila managana sa paghikog. Kay human sila kamatayon. Sugaton sila ni Alas lagi. Yang NBI mga polis. Wa ko kasabot sa akong gibati ganina. Nagpaminaw sa balita, Manoy. Daghan may naminaw din sa radyo. Hilong kaayo ang tanan. Diha natutulan ninyo ang gipuyan sa terorista. Manoy, ang maestra taon. Namatay ka. Upatira magkabuok ang mga anak taon na to. Nahibaw ang Diyos. Nakakita ang Diyos na ganing kamot ko. Nga maluwas ko ang maestra. Apan pakyas ko. Mao naman unta kadto ang higayon. Kuno pa maghikog ang sakop sa demonyo nga masakpan ang uban pa nilang kauban, Manoy. Ugma ka mo na lang sa Mama Lourdes ang maguban. Sa imong pagawas din sa ospital. May importante kong buhaton. Nakasabot ko, Manoy. Di ko magdugay, ha? May susiyan pa ko. Amping, Manoy. Ikaw, San. Kayo palabi tungkol sa nita po. Karin ako. Kumusta naman di ay tuod si Yusuf? Good evening, Yusuf.
Sorry, nakalitan ka. Good evening, sir. Wa man, sir. Nahibo lang ko. Ikan magugos sa airport kay i-charter nila ang patang lawas ni Nasir paingon sa Jensen. Dali, suot, sir. Salamat, Yusuf. Pinitruta kayo nga kung tuyo ni mo dong. Anil na tas gawas. Okay ka? Okay naman, sir. Unsa man utak ka na, sir? Huwag ka tingali mo kabalita kung sa'yo nahitabo ganihang hapon. Diya sa may sigurahan. O sa compound nga gipanag-iya din ninyong managsuon. Ni Rahim. Kaya nga naman dahil, sir. Unsa may hindi hitabo? Oo, amo na diyang compound, sir. Unsa may hitabo, sir? Namatay ang usas mga suspek na mo'y utok sa may buto nga bomba dito sa komunidad niya. Ibra mo yangan. Ha? Kung diha siya puyo sa room 15, sa second floor. Sa gipaabangan ninyong boarding house. Ibra? Hapit daw ta sa madakpe nga buhi pero idalidan niyag to ng cyanide yung namatay. Igol sa ninyo ni Rahim si Ibram. Igol sa Yusuf. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa Unsay itubag ni Yusuf. Mutugan ka siya nga kaila sila si Ibram ug Rahim. Magari, igsumo. Napitong gihapon ka muna mo sa pagsunog sa mga sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Sotiradyo Production Center. sarili